Okay, mga igsoon, ngayong gabi na usab kanatong tanan. Ngayong gabi sa tibuok nga kalibutan, dili gyud ko malimot kanunay sa pagpangumusta sa atong igsoon nga si Cardinal Ambrosio Rizani nga tuwa sa Maryland, USC. Ngayong adlaw kanimo diha iyon man sa imong asawa o sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga mga Pilipino nga naa karon diha sa United States of America, maayong gabi, mayong adlaw kaninyong tanan. Sa tanan pud nato nga mga viewers dinhi sa Facebook, mayong gabi kaninyong tanan. O sa tanan nato nga mga nagsunod sa atong programa, no, katong request o topic bahin sa kaning resurrection, reincarnation, ato sa ning hatagan o pagtagan sulod sa usa ka oras na nato nga talakayan. Dunay nangutanan ako, matud pa niya ako nakapaminaw ko sa imong video may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Matud pa nimo sa imong live, si Jesucristo kuno reincarnated. Reincarnated siya ni Jacob. Sa ato pa, nagsubaybay siya sa mga old videos na to. Mao nga salamat kayo ug dako sa tanan nato nga nagsubaybay sa atong programa. Bisan ang atong programa tinamay sa mga tawo nga dili interesado nga mokabot, dili interesado nga mutuki sa kaalam. Apan bisan pa niya ng tanan, doon na yung mga tao nga interesado yun nga masayon aning akong singgit sa kalibutan karon. Maayong gabi kaninyong tanan. Usa ka oras lang ni mga igsoon ang atong usay, ang atong live. Atong isgutan karon may tungod kani kang Ginoong Hesukristo. Kung unsa kani sa iyang panahon, unsa iyahang papel dito, unsa iyahang role dito. Apan sa dili pa nato hisgutan kani, ako yung hanyoon kanunay nga kitang tanan nga nanimati, kamong tanan nga nanimati ani open-minded ta, open-minded yun. Kay kung close-minded mo, di man mo makatugan sa akong mga husay, sa akong mga pagpasabot, kay layo man ni kayo sa kumon nga sangyaw sa katawhan, sangyaw sa mga pastor. Kay sumangla ko diri sa kasulatan sa Matthew o sa Ecclesiastes 7:24. Meron pong tuwalya diha, Leo. Ecclesiastes 7:24. Mato diri kadto nga mao halayo kayo og halalom gayon. Kinsa man ang makatugkad niini. Kani mga igsoon, mao ni ang una sa tanan nato nga hatagan og panabot. Nga kung maghisgot ka ni tao kamatuoran dinis kalibutan,
dili ni siya yano nga masabtan sa tao. Dili siya yano nga makatsak lang na to, kay mapod pa diri, kadto nga mao, halayo kayo, sa tupa kadtong tinuod, kadto nga mao, no? Sa tupa ka ng tinuod ba? Ano gitawag bitaw nato kamatuoran? Halayo kayo, o halalom dayon. Kinsa man ang makatugkad nini. Sa tupa, tugkaronon yun. No? Tugkaronon yun, basta mangita tao, na matuoran yung kalibutan, dili na to pwede itong pato na teksto. Tugkaronon yun na to. Karon sugda na nato og batbat ang kahimtang sa atong Ginoong Jesucristo. Pero kung imong tan-awon sa iksinagod, si Ginoong Jesucristo niagi magutog panagna. Ang mga propeta tanan fra Moses, yung ganitag Moses sa tupa pagsugod na sa Genesis. Kay kanang Genesis kang Moises man nga sinulat na mato diri gibatbat niya ang tibuok nga kasubuan gikan ni Moises na pabasahon sa kaning Lucas, no, katupitang pagpasabot na sa atong Ginoong Jesucristo. Iyang gipasabot ang mahitungod kaniya. Kay kadtong mga tao na nagbagulbul man sa iyang kamatayon, ilang gibagulbulan kadtong mga nanagpatay ni Hesus. Mao nga sa takulahaw wa sila kalibutan nga ang atong Ginoong Jesucristo di ay human sa mabanhaw, kauban nila sa dalan. Unya, samtang naglakaw sila, na durog ni Kristo ang ilang bagulbol. No? Motong nangutana ang atong Ginoong Jesucristo kung unsa ang ilang gibagulbulan. Ningon ang mga ningon tong duha ka tawo na ikaw ra ba di ay ikaw ra ba di ay ang lumuluo mawala masayod sa nahitabo. Atong masahon na sa maong adlaw, duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og nagsultihanay sila mahitungod niining tanang mga butang nga nahitabo. Og samtang nagsultihanay og nang pangutan-anay sila, si Jesus miduol og mikuyog kanila. Apan ang ilang mga mata nahipugngan aron dili sila makaila kaniya. Og siya miingon kanila, unsa ba kining inyong gisultihan samtang naglakaw kamo? Si Jesus misulti, nangutana. Og sila mihunong sa panagbuhay nga kasulubon. O ang usa kanila nga ginganlan si Cleopas, mitubag kaniya, ikaw ra ba ang bugtong lumuluong sa Jerusalem? Nga wala may balos mga butang, nga nang hitabo dito sulod niining mga adlaw. Siya nangutana kanila, unsa bang mga butanga? O sila miingon kaniya, mahitungod ba kang Jesus nga Nazaretnon? Nga usa ka propeta ra gani yun, no? Ang ilang pagtuo, anang propeta ubos ra na sa Misayas. Dili na pwede nga i-equal na to. Si Kristo Misayas, dili propeta lang. Labaw siya sa Misayas. May gani ang propeta, ubos na siya sa Misayas. Nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa tubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Siya gitugyan sa among mga saserdote nga punuan ug sa among mga pangulo
aron pagahukman sa silot sa kumatayon ug ilansang sa cross. Kung nga naglaom unta kadto kami nga siya mao gayon ang magtubo sa Israel, oo. Ug labot pa nining tanan ikatulo na kadlaw karon sukad sa pagkahitabo nining mga butangan. Ug labot pa dihay mga babae nga among mga kauban nga nakapagtingala kanamo didto sila sa lubnganan sayo ganinang buntag ug wala nila higit ididto ang iyang lawas ug sila mibalik nga nagsugilon nga nakakita ug puno sila pananawon nga may mga manulunda nga nagsugilon kanila nga siya buhi. Ug may mga kauban namo nga nangadto sa lubnganan ug dito ilang nakita kini sumala sa gisugilon sa mga babae. Apan sila wala nila makita. O si Jesus miingon kanila, mga taong buang-buang. Kinsang mga kasing-kasing hinayan nga motuo sa tanang isulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya? Ug sugod kang Moses ug sa tanang mga propeta yang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Na ang pagsaysay kanang saysay meaning ipasabot ang tibuok kasulatan gikan ni Moises. Gani kagikan ni Moises magsugod ka og Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Hangtod na dinha sa Malakyas. Munay buti pasabot ana. So ang pagpasabot ni Kristo ni Jesus nagsugod sa sulat ni Moses. Kung sa may buti pasabot ani, aron masabtan nila ang mga panagna o ang mahitabo nga giatang alam kaniya kana bang dangatan sa iyahang pagka Kristo. Mao nga kung atong tukyon ang pagka Kristo ni Jesus, dili ta pwede nga manukad ta diha sa kang Jesus ra. Dito ta mubase sa mga sinulat sa mga propeta may tungod kaniya. Ay dito na to makita itong mga panagna kung kinsa ang gitagna o giunsa pagbuwa. No? Ay kanin kalibutan matulog sa dili papel-papel. Mingan itag papel-papel, roll, na-roll ba? No? Na-roll nga gisubay. Na-roll nga gisubay. Dili kay kuan kaning butho lang ana dili. Wala pa ka matao to na imong role dito. Kunya giskuta na og kinsa ka diri, pagwa nimo diri kinsa puka. So karon mo na itong sabton kung kinsa si Jesus sa wala pa siya nahimong Jesus. No? Kinsa man to si Jesus sa wala pa siya nahimong Jesus. Ang unang basahon nga atong tukyon mao ang basahon ni Propeta Osias sa iyang kapitulo 11 versikulo 1. Aro di mo malibog yun, no? Kaning ako mga kaigsunan paningkamot lang ni nga kamo makasabot. Kay kaning kaluwasan dili patay, buhi ta luwason sa Ginoo. Pisikal ang luwason. O gani na ituyo nga kaning Dios, maningkamot in taon ang Dios og umol ug tao pagbalik, yang umulon ning mga tao pagbalik. Pinaagi sa iyang tinuod nga kaalam. Kay kaning kaalam mo ni say tubig nga giingon ni Hesus nga kanang makainom sa akong tubig
ang tubig nga mainom niya mahimong tuburan sa kinabuhi. Kay may ganitang kinabuhi, katong tinuod bitaw nga pagsabot na to aning kalibutan mo to siya kinabuhi kay di man ta makasupak sa ato panita kasala. Kay makasabot man ka. Pero gani og ang isulod sa imong utok dili tubig sa kinabuhi, it means dili tinuod nga kaalam mahimo kang kasupak pagpadayag ni Kristo. Kay nga naman, dili man to match, di man to mao ang imong yunahuna sa mubuwa nga aktual diha sa kinabuhi ni Kristo. Mga niay atong gamay nga gitaha sa Ginoo, gipaambit sa Ginoo, gihatag sa Ginoo, nga ipaambit ka ninyo, palihukan yung una-una, din timbang-timbangon na to, no? Timbang-timbang. Balansihon din na to, kay kaning kalibutan, kinahanglan og balanse or analisar. Dirita sa Usias 11:1, ang gisgutan diri nagingon, sa diha nga bata pa ang Israel, nang siya gihigugma ko, o gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Matud pa sa usa ka sipi nga panahon ng Israel dili tao, no? Dili ko na siya tao kay nasod. Dinhiday na to magita nga titingin dako ang sayop ug kulang ang pagtuon sa mga sipi. Kung ang inyong depensa o pananaw kanang Israel dili tao, nasod ra. Kunting sayo pa ninyo, ano man, kanang gihinganlan og si Israel ya tao na. O sa wala pa na hinganlan Israel si Jacob na. Kasahon na to ang Genesis. No? Genesis Kapitulo 20 8:13. O dili. Dos man nagway ito Genesis 32. No? Genesis 32, Kapitulo 27, versikulo 27 hangtod sa 28. Genesis 32, Kapitulo 32, versikulo 27 hangtod sa 28. Og siya nangutana kaniya, ang Dios ni nangutana, kinsay imong ngalan? Og mitubag siya, si Jacob. Og siya mingon, dili ka na pagahinganlan nga si Jacob, kundili si Israel. Kay nakibugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntong ka. Unsa ko ni meaning anang Israel? Nakibugno siya sa Dios og sa tao og nakabuntong ka. Kay kanimo mong istoryahan ni mga igsoon, si Jacob dunay kalayog sa iyang pagtuba, sa iyang pagtabok dito sa suba. Usaray iyang kalayog, pero pag istorya sa Ginoo dire, nakibugno ka sa Dios o sa tao o nakabuntog ka. Pero di man duha iyang gilayog, usara man. At to ramang nakibugno niya. So, mao nga ang meaning ani katong Dios mo to iyang kalayog katong Dios. Kunya ningon dayon siya, dili nakapaganganlan nga Jacob kundili Israel. Mao nga kanang Jacob o kanang Israel tao. No? Ug ang tao ana mao si Jacob. Aron makasabot mo kay namagoy dipinsa ba nga basta lang kay dipinsa bitaw minana. Unay naka-inutil kayo sa usa ka magsasangyaw kon ato yung labanan sa sayo. No? Dili ta
kuan dili ba mudawat o kasaypanan. Una, inana na. Ning atuan tunan umayo. So karon nabasa na ginato nga kanang Israel dili kay nasod ra. So wa pa na siya nahimong nasod, tao na. Ug ang tao ana mao si Jacob. Ug kanang nasod karon nga hinganlag Israel, dili na Israel sa una, Kanaan. Yuta kana ni Kanaan nga anak ni Cham, nga anak ni Noe, nga nahimong ulipo ni Abraham. Kay nisaad man ang Dios, nisaad man si Noe nga si Cham mahimong ulipon siya mga igsuon. Una nga ang Kanaan kay anak man ni Cham, gihatag sa Dios dito ni Abraham nga mao'y gilatayan sa kaliwatan gikan ni Sem. Kay aron nga matuman ang ingon nga si Cham mahimong ulipon mo kana nga igsuon. So balik ta sa ingon nga sa diha nga bata pa si Israel, nam siya gihigugma ko o gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Kinsa kuno ning gihigugma? Mao si Israel. O iyang gitawag gikan sa Ehipto. Gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Kining anak nga lalaki mao ni si Jacob, mao ni si Israel. Kay kanang si Jacob ug si Israel usara. No? Ato kunong sayron kun kaning giingon diri nga anak nga lalaki si Israel pa. Atong basahon sa Exodo Kapitulo 4 versikulo 22. Manimati lang kita ni mga igsoon. O magaingon ka kang paraon. Si Jehovah nag-ingon niini, ang Israel, akong anak na lalaki, ang akong panganay. So, klaro kayo mga igsoon nga ang anak na lalaki na giisgutan sa 11:1 sa Usyas, mao si Israel. Namatod pa dili, tawgon niya gikan sa Ehipto. So, kinsa tong tawgon sa Ehipto mga igsoon, ang iyang anak nga lalaki. O kinsa tong anak nga lalaki, mao si Israel. So, mao na po niya ang atong sayron mga igsoon kon si Israel pag gitawag bagikan dito kay katong Israel na mao si Jacob namatay man to sa Ehipto pagsulod niya dito 17 katuig gikan sa pagsulod sa Ehipto namatay. Itong basahon sa Levitico o Exodo, no? Exodo City. Kaya nisulod man dito si Juan, si Jacob. Mao na ni. Saraman to. Ito ditang pagsulod niya dito 17 ra katuig.
Kay namatay man dito si Israel, si Jacob. 17 ra katuig siya, no? Itong pagitaon to kay dili mag-umong nga Bible po ato sa kundaan ba ang kanato. 17 katuig. 17 ra katuig ang pagsulod niya dito. Genesis o sa Exodo na ito, no? O dili ito sa Exodo. Sa Genesis, I'm sorry, 47, 8, 9 na ito. Ara, no? Genesis 47, 27, 28. Genesis Kapitulo 47, 27 to 28. Og si Israel nagpuyo sa yuta sa Ehipto. Og di pa ni tao, hindi ni makapuyo din sa yuta sa Gusil. Og sila nakapanag-iya ni ana. Og nagmabungaon sila. Og nagdaghan sa labihan gayon. Og si Jacob nagpuyo sa yuta sa Ehipto na 10 og 7 katuig. Og mao kana ang mga adlaw ni Jacob, ang mga tuig sa iyang kinabuhi na usa ka gatos kapatan og 7 katuig. Nang 17 ra katuig namatay si Jacob. Dito siya namatay sa Ehipto. Mao nga, ang tagna dayon, tawgon ko ang akong anak na lalaki sa Ehipto. Yan tawgon dito. Ano man, tungod kay kanang espiritu sa tao, asa mo na mamatay, ang lawas ana, kung asa mamatay, kanang espiritu ana, dito na siya magagikan. O, dito na, kay muli man sa Diyos, kanang espiritu. Muli na sa Diyos, unya, ipakatao nagbalik sa Ginoo, kinahanglan, istoryaho niya tong buhat anang espiritu ha, anang lawasa, sawa pa na siya namatay. O na siya, inanak na. Tungod lagi kay, dito man namatay si Jacob sa Ehipto, kinahanglan, kanang sudlan ani, mag-istorya na dito po sa Ehipto. Busa, kadto si Jacob, amahan to sa 12 ka mga lalaki, 12 ka tribo. Katong 12 ka banay, moto'y amahan, anak. Si Israel, mo'y amahan, anang 12 ka banay. Pagbuha na dito ni Jesus Christ, ang dinis maguntugon kay kaning ginharian sa Diyos, anha man ang buwa sa kinabuhi ni Abraham, Isaac ug Jacob, dito man ang buwa. Mao nga kinahanglan, mubuwa ka ng espirituha pagbalik. No? Mubuwa ka ng espirituha pagbalik, uban kadtong iyahang napulog-luha ka mga anak na lalaki. Pero dili na mao ang lawas nga namatay nila. Kay dili naman tong lawasa ang sudlan sa Espiritu Santo pagbalik. Kay kaning lawas sa tao kung mamatay na, kanang espiritu mo uli sa Dios, no? Paganahon nga kaning espirituha gamiton sa Ginoo pagbalik, dili ni ipasulod atong nadunot na. Katuyuta na din na ipasulod dito. Diha ka na ipasulod sa taguangkan sa babae. Kanang lawasa dito na niya gamon. Unang pagbuwa na bagong lawas, bagong dagway, bago na yung nangalan. Di na siya mailhan. Ano na gitawag na yun? Reincarnation. O karon, ato kunong tanaw ni, o tinuod ba ni, nga kadto si Jesus Christ, mao kadto si Israel. Okay, timanin ninyo ha, nga dinhi sa Usias 11:1,
sa bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko. Gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Mao na siya tagna. Karon kinsa maning anak nga lalaki sa Exodo kapitulo 4 bersikulo 22, ang anak nga lalaki mao si Israel. Busa mao ni atong tan-awon dito sa kahimtang ni Ginoong Jesucristo kung unsa may kalainan ani dito sa kinabuhi niya. Atong basahon ang Matthew kapitulo 2 bersikulo magsugod ta sa 13. Og sa nakalakaw na sila, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kang Jose. Pinaagi sa damgo og miingon kaniya kang Jose, bumangon ka, dad-a ang bata og ang iyang inahan, ang bata ni si Jesucristo. Og kumalagyo ka ngadto sa Ehipto. Di ba? Si Jacob, di ba nikalagyo sila sa Ehipto? No? Nganong nikalagyo sila? Tungod sa kagutom. Wa na sila makaon sa Kanaan. Kunya ang Ehipto atong panahon na ihatagan sa Ginoong panalangin. Sa tuyo, nga aron matuman nga sila manulod dito ug aron matuman nga magmadumuluong sila sa 400 ka tuig. Munay tuyo anak kay ang tagna ko dani mga kaigsuonan dito pa ni sa panahon ni Abraham, ang iyahang kaliwatan magmadumuluong sa nasod nga niliila. Basahon nato sa Genesis kapitulo 15. Bersikulo magsugod ta sa Genesis kapitulo 15 bersikulo 11 hangtod sa 14. O nanugpa ang mga langgam nga manunukob sa ibabaw sa mga patay. O giabog sila ni Abraham. O sa pagkasalok sa adlaw, miabot kang Abraham ang usa ka mabug-at nga katulubon ug tan-awa. Usa ka tagugmat sa dakong kangit-ngit miabot kaniya. Ug miingon siya kang Abraham, sa tinuod gayon, hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila ug didto sila mag-alagad kanila ug sila pagasakiton sulod sa 400 ka tuig. Na mao ni mga igsuon nga kinahanglan hatagan sa Dios ug katumanan ug nahitabo ni kuman nga si Jose nga anak ni Jacob nakapadayag na nga siya ang ilang igsuon nga gibaligya at the age of 17 years old. Tungod niya na ipakuha ni Jose ang iyang ginikanan nga mo si Jacob o nangadto sila dito sa ito. No? Nahimo sila dito estranghero. Nana. Karon ang sugo diri ngayon dayon. Bumangon ka, dad-a ang bata ug ang inahan ug lumakog kumalagyo ka ngadto sa Ehipto. Munang si Jacob nikalagyo pod from Canaan to Egypt tungod sa kagutom to nga nipuyanap sa tibuok Kanaan kay wa man makapangandam ani ang tibuok nga Kanaan.
o pabilin dito, excuse me, hantod inon ko ikaw. Kay si Herodes nangita na nangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. O siya mibangon o sa kagabihion gidala niya ang bata ug ang inahan niini ug miadto sa Ehipto ug didto nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa giingon sa Ginoo pinaagi sa mga propeta, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Mga igsoon, atong pukusan og sabto na to. Ang pagsunod ay ni Hesus dito sa Ehipto, doon na dito siya role nga gigampanan. No? Doon na siya role nga gigampanan. Dili kay niadto siya dito, gipadala siya sa Ginoo kay mahadlok ang Ginoo nga mapatay siya ni Herodes. Nga naman, ang Ginoo super powerful. Makaluwas ang Ginoo bisan kinsa nga tao sa kalibutan kaya sa Ginoo ang dipinsahan. Ang tuyo day adtong panahon na ngano nga gipadala si Hesus aron matuman ang giingon. Unsay giingon? Aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Kita ninyo? Gitawag ko ang akong anak. So doon na siya gigampanan. No? Doon na siya gipapilan. Nga kinahanglan, matuman to, dito niya. Inana na siya. Karon, kinsa ganito'y giingon sa Ehipto nga, kinsa ganito'y gisulti sa Oseas 11, nga gitawag ko ang akong anak na lalaki, mao si Israel. So, ang papel ni Jesus Christ, si Israel. Muna iyang role. No? Kaya itong balikon pagbasa sa Oseas 11:1. Muna yung gingon ninyo mga igsoon nga kaning kalibutan, role by role. No? Dili kay butho, dahil pataka, dili nana. Role by role ni. Sa makasabot lang ani ba, no? Sa diha nga bata pa ang Israel. Kita mo ha? Nan siya gihigugma ko, bata pa. Mga si Jesus po di padala, bata yun. Dili siya pwede padala dito nga tiguang na, o di ba, ulitaw na. Di naman bata ng ulitaw. Pero dili, sa bata pa si Israel, gihigugma na daan siya. Kaya kung ato guni siyang tanawon, apo mong guni siya ni Abraham, diya, nadala mga ina karon, bisan ka ng apuhan, kung higugmas siyang apo, labaw pang gugmas siyang kabulingong anak. No? Bantay mo anak. Nga, naaman na gihapon karon, nadala man na, sa batasan sa tao nga, mas gihigugma pa niya ang iyang apo, kaysa iyahang matuod nga anak. Daghan kayo na. Apo niya, mas dako pa siya gugma kaysa iyang anak. Mao ni sa istorya. Sa bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko. Gitawag ko ang akong anak na lalaki, gikan sa Ehipto. Kinsa ning anak na lalaki? Si Israel. Dini Exodo 4:22. Unya pag-abot dito sa papel ni Jesus na, si Jesus di ay niingon ang Dios dito ni Jose. Tumindog ka, bumangon ka, dad-a ang inahan sa bata o ang bata. Ngadto sa Ehipto. Kumalagyo ka, ngadto sa Ehipto. Dad-a ang bata o ang inahan sa bata. Nisulod si Jose. Pag sulod ni Jose dito, gidala libangon si Jose o gidala niya si Maria o si Jesus. Dito sa Ehipto, ningon din ng Diyos, aron matuman ang gisulti sa propeta nga nagaingon, tawgon ko ang akong anak na lalaki gikan sa ito. So kinsay katumanan ato ang atong Ginoong Hesukristo. Busa dili dun lisod sabton nga ang role niya ay sa atong Ginoong Hesukristo, siya si Israel. Siya si Jacob.
No? Di ginilisod sa ton. Ang problema lang ani mga igsuon, o di lang kita mudawat anang reincarnation, mangita gitag mga katarungan, applyan og mga teksto nga pabaliktad ang kahulugan para gugon din ang istapo na to sa atong pagsangyaw. Pero maguba man ini sa inyong una-una, naguba, pero nagpabilin ang kamatuoran sa tubangan sa Diyos. No? Sa inyong una-una, guba. Pero sa Ginoo, wala yun naguba. Nagpabilin ang kamatuoran. Ay kung doon na mo'y panabot, dili lisod sa ton. Nga ang hinungdan diay nga si Jesus, nisulod sa Ehipto, gipadala dito sa Ehipto, dunay gihatagan o katumanan. O kinsa ang gihatagan katumanan, ang giingon dito, nga tawgon ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Sa to pa, si Jesus ang nag-perform ato. Ang papel ni Jesus aron dito niya matuman ang giingon, tawgon ko ang akong anak nga lalaki. Kinsa maning anak nga lalaki? Mao sa Israel. So ang papel ni Jesus, mudawat lang sa dili, siya mao si Israel. Tungod nini, kay si Israel, doon na may 12 ka mga anak nga lalaki, usa si Jesucristo, sa pagsugod niya guwa sa Israel, nangita siya napulog duha ka mga tinunan. Sa tupagkadtong napulog duha ka mga tinunan, maukadto ang mga lawas sa kanhi nga mga espiritu, o maukadto ang mga lawas sa mga espiritu nga 12 nga dito sa 12 ka mga anak ni Israel. Kaya ang role ni Jesus yaman sa Israel, di man sa mahimong Israel kung wala tong 12. Mao nga kadto kung napulog duha niya kaalagan, mao punto ang 12 niya ka mga anak ni Israel. Mao na tinuod anak nga iso. No? Mga doon nagyoy reincarnation ang kalibutan. Kunya kuan ba kaning hiwaga ba? Dili ba plastar? Bumitaw nga sumala diri sa Ecclesiastes 12:7 Ecclesiastes 7:24 kadto nga mao halayo kayo og halalom kayo. Kinsa man ang makatugkad niya. Asa to padili gidayano sabto nato basta moingon na tag mao. No? Moingon na gani tag tinuod o kamatuoran dili gid sa yano. Ay ugyano lang aw dili na naisulti. Nga kadto nga mao halayo kayo. Ningali ka kadto nga mao halayo kayo og halalom. Halayo kayo, unsa may halayo kayo? Halayo sa unahuna sa tao. Dili katuuhan. Kunay halayo, dili kay halayo nga tos luyo sa kalibutan. Halayo kaya sa imong hunahuna. No? Kurting layo halayo kayo og halalom. Mao na din sulti sa Ecclesiastes 7:24. Okay, tanawon ko din mo na. Tanawan ninyo og giunsa ni pagkahimong lalom. Halayo. Tanawa ha. Kamong tanan, di kidagoy mo muto og reincarnation. Ug di pun mo mudawat ang atong Ginoong Kristo reincarnated ni Israel. Di mo muto ani kay ingon man gid mo nga mangita mo gid mo rason. Pero unsaon ninyo ni pagsabot nga ang 11:1 sa Usyas nagsaad dito nga sa bata pa si Israel nan siya gihigugma ko. Gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Kinsa ning anak nga lalaki? Exodo 4:22 si Israel. Sa to pa si Israel ug ang anak nga lalaki usara nga tawgon gikan sa Ehipto. Ang pangutana nato kanus aman natawag. Ang pangutana nato kinsa man ang nahimo makatumanan ani
sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo. No? Kinsa man ang nahimo nga katumanan ani sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo? Si Hesukristo. Kay mato diri sa atong gibasa, bumangon ka dad ang inahan sa bata o ang bata ngadto sa Ehipto, kumalagyo ka. O pag-abot nito, ningon dayon ang Dios aron matuman ang gisulti sa propeta nga nagaingon, tawgon ko ang akong anak na lalaki gikan sa Ehipto. Aron kuno to matuman, sa ato paasa to natuman dito sa atong Ginoong Hesukristo. Di man ilisod sabton basta open mind bitaw niya, sabton ginato. Analis arjon. No? Ay kani mga igsoon kaning sangyawa ako makaingon gid ko nga bisag suroyo niyo timo kalibutan wa gyud nagpasabot ninyo ani. Bisan pag madto mo sa Africa, Germany, na may daghang mga international preacher sport nas Pilipinas, wa gid na ani pasabota. Muna nga ingon si Jesus sa una nga ako ang kahayag sa kalibutan. O ang kahayag anaa uban kaninyo sa hamubo na lang nga panahon. O paglakaw kamo samtang aniya pa ang kahayag, kay basin nga mahiabtan kamo sa pangitngit. Buti pa sabot, pag wala na ni Ginoong Hesukristo, wala na yamoy kahayag dito. Ang gasunod ato, kangitngit na. Mao nga kanin niya sa utok sa mga tao karon, kangitngit na ni. Ay kanang kangitngit kay hisgutan diha, dili na kangitngit sa adlaw, kangitngit sa suga, kangitngit sa panahon, o kangitngit sa salabutan. Muna ibuot ito sa bukan. Muna wanay nakasabot sa kahintang sa itong Ginoong Hesukristo kung kinsa siya dito sa panahon sa Israel. Wala mo'y nakasabot, anak. Salamat na lang kay niya ipipila ka mga bahin sa kasulatan nga atong mahimo ba nato nga sukaranan para makita nato o matuki nato ang kamatuoran. Kay wala pa ni samot na yun. Kadi naging mumutuo. Kung ako maingon nga si Hesukristo, si Israel to, di naging mumutuo. Kaya wala may mabasa. Salamat na lang kay dunay pipila ka mga bahin sa kasulatan nga magpalikon nga ang atong Ginoong Hesukristo ang iyang papel si Israel. Pero kung mo pagpamutana nga, asa mabasa sa Biblia, letra por letra, maumuguday na. Muna'y ngit-ngit nga kaalam. Muna'y ngit-ngit nga sa labutan. Asa mabasa, letra por letra, si Jesus mo si Ismael, si Jesus mo si Jacob. Wala na. Impierno na mo diya. Kay, kadto nga mao, halayo, kaayo, o halalong gayo. Naabay letra por letra diri ana? Gigo no. Ayuhan ko na ninyo ni pag-una-una, mga kaigsuunan. Diha sa Ecclesiastes City 24, kadto nga mao, halayo kayo o halalon. Nay, asa may letra por letra na? Waya mo. No? Di ka kabasa diha o letra por letra kay halayo man o halalon. Mao nga niya may pipila kabahin sa kasulatan nga atong mahatagan o panghuna-huna nga masabtan nato ang kahintang sa atong Ginoong Hesukristo nga siya di ay nagpapil sa pagka-Israel. Buti pasabot ang lawas niya reincarnated sa spirit na Israel. Munang amahan to si Jesus. Kaya nga naman, nanang Israel, amahan man na sa tanang mga Israelitas. Munang amahan to siya. Oseas 11:1. Sa bata pa si Israel, nang siya gihigugma ko, gitawag ko ang akong anak na lalaki, gikan sa Ehipto. Kinsa ang anak na lalaki? Mao si Israel. Exodo 4:22. Wala
kuha na nato. Masabtan na nato ni mga igsoon. Kung buot kita nga mudawat sa kamatuoran. Nga kanadaing si Israel mao ang anak nga lalaki nga tawgo niya gikan sa Ehipto. Pagbasa nimo diri sa 2:13 padulong sa 15 sa San Mateo, si Jesus gipadala dito sa Ehipto. Pinaagi ni Jose. Aron matuman ang gisulti sa propeta nga nagaingon, tawgon ko ang akong anak na lalaki gikan sa ito. Sa to pa si Jesus di ay ang katumanan sa giingon nga anak na lalaki nga tawgon gikan sa ito. Si Jesus na itong ga-perform nito. Kung wala si Kristo, dili to matuman, dili to ma-perform. Kung tungod ni Kristo na-perform, natuman, sa to pa siya ang katumanan. Karon kay si Israel man dito, atong anak nga lalaki nga tawgon gikan sa ito, mao nga si Kristo mao si Israel. Na tinuod anak mga igsoon. Salamat kay sa inyong pagpamati ug natapos ang ating topic sa bahin sa papel ni Jesus. Then ato na po ning balik-balikan, view-viewhan po nato ni. Kaya nibalo ko nga daghan kayo mga pangutana nga mulugmaw ani. No? Daghan mga pangutana nga mulugmaw ani kapita kay dili lagi ni siya umon na sangyaw. O sa tinuod ang giingon sa Ecclesiastes 7:24, kadto nga mao halayo kayo og halalong. Kay tingali bisan si Kibuloy usa ka abogado bright na magsasangyaw wa gid kahisgot ani. Si Anhing Suryano wala na sa kalibutan wa pud kahisgot. Bisan ang mga Santo Papa nga nagbanos-banos dito sa Roma sa Vatican wa pud kahisgot. Busa tinuod nga ang nibanos sa pagkawala na sa atong Ginoong Kristo mao ang pangitngit. Mabasa nato ni sa Juan 12:35. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Kita mo, ang kahayag ana uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Humubo na lang tong panahon na. Aparas kahayag. Unya, usa may mubanos. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unya, iapsan kamo sa kangitngit. Di sa to pa, mubanos ato. Excuse me. Ang mubanos ato, kangitngit na di ay. Pag mawala na ang atong Ginoong Kristo, ang mukuli kangitngit na. Mao na nga bisan ang atong mga apostolis wala makapamatuod bahin aning atong mga topic. Kay kaning kalama wala na ni sa mga apostolis, gitaguan na ni sa Dios dito. Kay dili man gud sabton abi kay apostolis sila mga putli dito sila sa Ginoo. Kay bisan sila apostolis pero dahil ito kasing-kasing kunya maduha-duhaon lakto sila mituo sa itong Ginoong Hesus. Dahil patuohon itong mga tawhana
Busa useless lagi hapon, no? Bisan pa gani si Pedro. Dili ta makaingon nga si Pedro, abi kay amo ang Santo Papa. Mao na gyud. Sayop gyud hapon na ang anuman. Masahar ko ninyo ning Marcos 16:14. No? Marcos 16:14. Magtuon ta, daghang tao masulti. Huwag bugto. Ug unya mitungha siya, si Jesus, sa napulog usa, unsi na lang, kaya wala na sudas. Samtang na naglingkod sila tambong sa kananan, ug iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilang pagtuo ug sa kagahi nilang kasing-kasing, kay wala man ugod sila mutuo sa mga nagpakakita kaniya, tapos mabanhaw siya. Isaway gani ni Jesus sa inungdan, anong gisaway sila? Og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilang pagtuo o sa kagahi nilang kasing-kasing. Apil si Pedro anak. Kay sa napulog usa, apil man si Pedro. Di apil si Pedro sa pagsaway. Si Pedro gahi ko kasing-kasing. Nya gisaway pod tungod sa pagkakulang og pagtuo. Meaning gahi sila patuohon atong mga tawhana. Munang nasayon na ang atong Ginoong Kristo nga di na sila malauman sa kaluwasan. Munang ingon si Kristo, mubanos ang kangit-ngit kung wala na ang kahayag, mubanos ang kangit-ngit. Munay buto pasabot ana. Busa katong mga nag-study ani nipuli karon ani kangit-ngit na. Ug ang atong paglaom mao ang atong mo si Kristo na lang. Nga kita makakaplang tagbalik sa kamatuoran dinhi sa kasulatan kung atong makita si Kristo. Di na ta makakaplag og lain nga kamatuoran kundi nato makita si Kristo karon. Wala na ilain nga makasulti kanato sa tinuod nga tumong og tuyo aning kalibutan. Sa tinuod nga tumong og tuyo aning naisulat, di na gyud mo makakitaglain, di na ta makakitaglain. Nga doon na pa'y bisan kinsa karon nga makasulti ani, gawas kang Kristo na lang. Mo nga ang sambingay ingon nga ang adlaw sa Ginoo maabot ingon sa kawatan, walay nasayon. Bisan pa ang anak, bisan pa ang mga manulunda sa langit. Bisan ang anak gawas sa amahan lamang. Na busa sa 43 sa Matthew 24 ingon dayon nga apan ang pangulo sa panimalay. Apan hinumdumi nga kung ang pangulo sa panimalay nasayod pa sa takna sa pag-abot sa kawatan, magtukaw siya hindi niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay sa kawatan. Diha na lang ang kaluwasan natong tao. Adtong tao na amahan nga nahibalo sa takna sa panahon sa pag-abot ni Kristo. Kay kanang kawatan nga gipasabot niya ang adlaw man sa pag-anhi sa atong Ginoong Kristo. Atong basahon dinhi sa Pinadaya kapitulo 16 versikulo 15. Tanawa muanhi ako ingon sa kawatan. Muna, no? Ang pag-anhi din sa itong Ginoong Kristo, ingon sa kawatan. Ug mao kana ang giingon niya, sawa pa siya makahawak sa Israel, apan hinumdumi. Nera ha? Tumasahon sa Matthew 24:43. Muni ang iyang giingon. Kaning ako maigsoon, pahinumdum lang
aron ang inyong utok mulihok. Kay ako lang gipalihok inyong utok karon. Apan hibaloy ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabihon moabot ang kawatan, magatukaw unta siya ug dili niya tugutan nga pagasakpon ang iyang balay sa kawatan. Mo ni siya ang pasabot. Kining ako palihok rin sa utok, wala ko mag-ingon nga tuo mo. Palihok ra sa utok ning ako. Ato lang palihok ko ng utok ninyo kay kung mulihok inyong utok, makasabot na mo. Pagkasabot ninyo ana, di na kinahanglan mo nga danihon, patuon. Di na. Kaya ang atong kasing-kasing, ang atong gugma, mutuo na, basta makasabot mo ta. Basta timanin ninyo nga pagkawala na ni Jesucristo ang ibanos ato angit-ngit na. Dili na kahayag. That's why nga ingon dayeg dinha nga ang kaalam aning kalibutan na kabuangan sa Dios. Tubangan sa Dios. Sa kapila pa na mahimong Bible scholar, dili na kasaligan, dili na nato kani malauman nga ingon nato nga motoy labaw, motoy tinuod, motoy kahayag, dili. Ang trabaho sa mga Bible scholar, inura ka translator sa mga version. Para ba ng Chinese president? Kanang Chinese president, di man ako in English. Mag-inimsik mo na, pero na siya ay translator into English. Pareha na ang scholar. Translator lang, pero wala siya kay nag-interpret siya sa mga meaning niya. Dili po ka ka-interpret o wala kay di ka dictated sa Ginoo. Pareha sa atong Ginoong Kristo, no? Makasulti siya og advance kay duna to as iyang lawas ang Espiritu Santo. Kadto bitaw na ingon nga dili nakapaganganlan nga hakop kun dili si Israel. Kay nakigugno ka sa Dios ug sa tao. Dios man tong iyang gidaog. No? Pero kung basahon. Dadon lagi ninyo sa mga katarungan nga pilosopo, malayo din mo sa Ginoo. Genesis 32. O nabiling si Jacob nga nag-inusara. Gikan sa 32 sa Genesis versikulo 24 padulong ta sa 28. Og nahibiling si Jacob nga nag-inusara ug may nakigbugno kaniya nga usa ka tawo. Dilay nakigbugno? Usara ka tawo ang iyang gibugno, ha? Timanin ninyo. Aron di mo man lito hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. Ang iyang gibugno usa ka tawo hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw, dugay. Ug sa pagkakita niini nga siya dili makabuntog kaniya, ipislit niya ang piyak-piyak sa iyang balakang, piyak-piyak dili. O nalisa ang balakang ni Jacob sa diha nga siya nagabugno pa kaniya. O siya mingon, buhi ako kay mahayag-hayag na kadtong iyang gibugno nga tao. Apan mitubag kaniya si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian hangtod na ako panalanginan mo. Muna nga ordinaryo to, dito kahimo anong panalangin, di ko to kailis ug ngalan. Ug siya nangutana kaniya, kinsay imong ngalan? Og mitubag siya, si Jacob. Og siya mingon, dili ka na pagkahinganlan nga si Jacob, kundili si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios. Kinsa to yung gibugno? Ang Dios. Diri, matod pa niya diri.
ug may nakibugno kaniya nga usa ka tawo. Unya pag-abot diri nisulti kay nakibugno ka sa Dios, mga kanang Dios ug atong tawo usara kay dili man duha yang gibugno. Usara man, no? Kay nakibugno ka sa Dios ug sa tawo ug nakabuntog ka. Muna nga abi kay naay Dios ug tawo duhaon na nimo. Sayop nimo ang kuan kanang isayop nimo ang Tinuod. Kay di lagi ka mudawat nga kanang Dios tao, amo nga iinyo tong bugon. No? Ngita gigag na ikatarungan kay naman niya na maingon na ito nga Dios ug tao. Dios ug tao niya pila na siya. Dios ug tao pila na. Duha na nya ang gibugno ni Jacob pila duha di ay. Usara man. No? Kung ako inyo ikatubang, paslo din mo kanunay. Kani kay kana yung ikatubang anang lantugi ninyo, parehara man po ninyo, libil raman. Pero kung ako yung ikatubang, pero maminti mo pas mo, amoy malughong. Kaya mingan mo nga, lahi ang Diyos o ang tao, sumala niya kay gibugno, Diyos o tao. Baliki, pilay gibugno ni Jacob. Ang tao ra. Naahamay Diyos gibugno niya dito. Wala. Pero sa pagsulti na, nakigbugno ka sa Diyos. Di na tao. Nakigbugno ka sa Diyos o sa tao. Naulahin na itong tao. Buti pasabot ka ng Diyos o tao o sara. Dili kay naduha. Busa, ay si Israel, mamanto si Kristo, si Jesus, mauto ang Diyos. Mauto siya. Lawas to siya sa Diyos. Mao nga reincarnated to siya ni Israel. Ug ang espiritu ana, espiritu sa amahan. Israel ang iyang role. Kanya ang iyang espiritu, espiritu sa amahan. Nya minganta nga sabay pwede na itong isupak. Di lahi man ang amahan. No? Di ba mabasa man na ito diri nga ingon si Jesus diri basa ko na to. Pinadala siya sa amahan. Kani naman ni diri god. Pwede man ni nga isupak na to ni. Awa. Samanto. Ito yung ingon nga ipadala ako sa akong amahan. 1:8. No? Hindi nara patungtangin siya diri nga nara Matthew o Juan kapitulo 8 bersikulo 18. Ako usa nga nagahimog panghimatuod bahin sa akong kaugalingon ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako nagahimo usab ug panghimatuod bahin kanako. Hindi na dayon lusot ang katarungan nga kanang katarungan nga salok-salok. Ingon dayon ta nga tanawa mga igsoon. Klaro kayo nga nay nagpadala sa atong Ginoong Jesucristo. Kinsa may nagpadala? Ang amahan. Basa dayon. Pagbasa diri, ingon dayon siya diri. Ako usa nga nagapanghimatuod bahin sa akong kaugalingon ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako nagahimo usab ug panghimatuod bahin kanako. Dunay nagpadala, kinsay nagpadala? Ang amahan.
ug dunay gipadala. Kinsay gipadala? Ang atong Ginoong Hesukristo. Pwede ba di ay nga kanang nagpadala o ang ipadala usara? Oh, mao kanay mga igsoon mo na nga lipat gyud mo. Lipat na yun. Ang pangutana na yun ako, kanang giingon ni Kristo nga amahan nga nagpadala, asa man nagapuyo? Ha? Asa mo po nagapuyo? Kanang amahan niya nga padala. Di ato ko nang basahon. Kung asa nagapuyo, ani kunutas 14G sa Juan. Wala ka ba di ay mutuo nga ako anaa sa amahan? Kita mo? O nga ang amahan, aniya ka na ako. Wala na ditos panganon, ditos bitoon. Ang mga pulong nga akong gisulti kay ninyo, wala ko isulti. Kini sa akong kinaugalingon kung pagbulotan inunuha. Ang amahan nga nagapuyo sa sulod na ako. Asa nagapuyo? Sa sulod na po niya. Yun sa niya kami pagpadala. Ha? Yun sa ikaw ko nun, nakasulod sa kong lawas. Yun sa kong pagpadala. Bosa balansi ay lansis ang kalibutan. Pero hindi mong tinughong, ay nalang makatimo kung tinughong ako inyong kontra. May klarong mga istorya, bright ramos kalibil ninyo. Ito na bang madala ninyo katik-atik? Ito na bang madala bitaw ninyo sigin-sigin? Kaingon mo, partiging bright na kayo. Bright lagi. Di man mo kamao. Kung kamao pa mo, di mo kayo na bright ng inyong dibiter. Kanang dili mo to nga si Kristo Diyos, mga igsuon. Tudloan ta mo sa inyo pagtumba ng Iglesia ng Kristo. Sa inyo pagpili. Kanang dili mo to nga si Kristo Diyos, mga anak na diyawa. Mga anak na sila diyawa. Prueba. Tumbasahon. Ini, buak na pong babas Iglesia ng Kristo ani ron. Ako na po'y kontra ni. Bahala po mga gisi lang simul ninyo. Juan 8:44. Kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. O ang inyong tinuha mao ang pagtagbaw sa mga kaibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, o siya walay kamatuoran. Walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasultig tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga baka. Kinsa man ning mga tawhanan sultian ni Jesus aning amahan sa yawa. Katong mituon niya o katong mga tao nga misupak niya. Di ba? Adita sa Matthew 10. No? No. Juan 10. 30 magsugod ka sa Matthew 10:30. Ako ug ang amahan usara. Ingon si Kristo. Kung ano ang mga iglesia ni Manalo kay kunong nahimong usa, yung pong Jehovah's Witness, usa sila sa buhat. Kay di lagi mo tuo nga kanang amahan ug si Kristo usara, mangita gid sila nga duha. Karon atong ipadayon unya ang mga Hudyo namunit usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. Kung sa gihimo sa pag-ingon ni Jesus nga ako ug ang amahan usara, kinsa tong namunit og bato? Nganong namunit mo to silang bato? Ay dili mo dawat sa giingon nga ako ug ang amahan usara. Kung sayo na nato pangitaon, dawat maka nga si Kristo amahan.
si Kristo nga man usara, dawat ka dili. Dili, o di ikaw din nagbato. Ikaklaro, ana? Mo gani hinungdan, padayon ta, 33. Kaniya mitubag ang mga Hudyo. Natanaw ha? Sugod ta, sa 30, no? Ako ang amahan usara, yung si Jesus. 31. Unya ang mga Hudyo na munit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. 32. Ug kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamo og daghang mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa pa nining mga buhata ang hinungdan nga tungod nini inyo akong pagabatoon. Di ba? Ingon si Kristo, daghan kay ko gibuhat ng mga nabuhat gikan sa amahan. Asa man aning mga buhata ang hinungdan nga inyo kong batoon. Unsay tubag sa mga Hudyo? Kaniya mitubag ang mga Hudyo nga nag-ingon, batoon ikaw namo. Dili tungod sa imong pagbuhat og maayo. Dili ay tungod sa pagbuhat og maayo. Unsa man? Kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios. Ngano man? Kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Hindi sa laptop nga pagkasulti, katud ay pag-ingon ni Jesus nga ako ang amahan usara, nasabtan ko sa mga Hudyo nga si Jesus mao ang Dios. Apan kay di man sila kadawa nga si Jesus mao tong Dios, namunit sila bato og ilang gibato. Kay alam nila si Jesus nagpaka-Dios ra. Sa laktod nga pagkasulti, dili na to lisod sabton nga ang nagbato kang Jesus aron patyon kadtong dili mo tuo nga siya Dios, kadtong dili mo dawa nga sila Dios, aw nga si Kristo Dios. Lisod sabton, sayon sabton. Anong lisod man ni sabton? Kaning mga debater ani sa CFT. Ako ikadibati ani Iglesia ng Kristo. Di pa mo dapat niya akong ginumo, bungi na. Ano po do? Una-una po di Iglesia ng Kristo, ano po do? Ano po ikagalaan na yan? Sleeping Giant ka pa may. Sleeping Giant lagi mo. Pero kami kay Leon mo po. Ano inyong Giant at kiton, muna sa Leon. Ayaw ako'y kadibenter, ani ako'y debate. Sayon ra kay pangutana. Kadtubang mga tao nga nagbato sa atong Ginoong Kristo, tungod ba to kay mituo sila nga si Kristo Dios o tungod to nga si Kristo aw tungod to kay di sila modawat nga si Kristo Dios? Tuba? Tungod man to kay di sila modawat nga si Kristo Dios. Klaro? Atong basahon ang tuba. Ana mo na. Imong pasudlon sa pangutana, unya kanang pangutana nga siyat kanunay. No? Sure mo ba? Inaniyo. Pangutana ko, ang atong topic, pananglitan pagka-Diyos ni Kristo. Simple lang. Kung pangutanon ka, asa mabasa sa Biblia, litra por litra, mga na, nga si Kristo, Diyos. Ani aran to ba? Wala mag-ingon ang Biblia nga litra por litra si Kristo Diyos. O balihon ka na kung pangutana, naapa po'y mabasa litra por litra ang Biblia nag-ingon nga si Kristo dili Diyos. Naapod. Wala mo po kayo mabasa na. Ay mayroon ka nga si Kristo tao, ano ato mong iskutan niyang pagkatao, pero minti kung uyo na. Ang atong iskutan, Diyos ba siya o dili? No? O yun ka nga, si Kristo tao. So, nihong ka, bungol? Saan, isupa ko nga si Kristo tao? Ay mo kong basahan na? Huwag kung masupa ka na si Kristo tao. Mangutana ko nimo, ang Biblia ba, nagsulti, word for word. Nga si Kristo, dili Diyos. Wala man po. So, pangutana, kadtubang, uyon ba ka nga si Kristo gibato sa mga Hudyo? Tuba, uyon dili.
Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo gibato sa mga Hudyo? Tuba, o yun dili. Ikaduhang pangutana, kadtubang mga nagbato ni Kristo. Tungod ba to? O mituo ba to? Nga si Kristo Diyos? O dili? Tuba? Dili. Okay, mabasa man eh. No? Mabasa man na yun eh. Sa, naraman o. Kaniya mitubag ang mga Hudyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo, dili tungod sa imong buhat, sa pagbuhat o maayo. Sa hinungdan, kung dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios. Asa atong sultiha nga alang nila pasipala. Katong pag-ingon nga ako ug ang amahan usara. Pasipala to nila. Alang nila. Kay ikaw nagpaka-Diyos nga tao karaman unta. So, ang nagbato ni Kristo kadturang nagtuo nga si Kristo tao. No? Di ba? Paano nyo? Gibato ka na mo kay nagpaka-Diyos ka nga ikaw tao karaman unta. So, uyon di ka nga ang tanan ng mga Hudyo nga nagtuo nga si Kristo tao ra, mo'y nagbato niya, uyon ka dili. Yung kagdili, kung mabasa nato dili, litra por litra, nga ang hinungdan nga siya gibato sa mga Hudyo tungod kay siya tao ra. Aminon nimo aning publiko nga pildi na ka. Kung mabasa nako. Aminon nila. Kung dili gani, mga igsoon, dili niya aminon, kay pildi na. Ngayon dili niya aminon, di pa luman siya kagisulti dili, na gibato ka na mo, kay ikaw nagpaka-Diyos, nga tao karaman unta. Hinana na. Moro na ibalik-balik ko na, mga igsoon, klaro kay mga igsoon. Ang akong upunin, akong kontra, luoy kayo. Ano man, kauban yung taon is nagbato. O sa imong kumpiyansa ni, kaya bisag karoon nyo ng tanawon, o siguro na ni dalang bato siyang pa. Yan, na may mga sakop ng iglesia, hoy, tamo, ubay-ubay mo dito no. O sa inyong pagtuon ni Kristo, tao o Diyos? Tuba, tao, kaluoy si Ginoo. Perting pangliwat, kanting mamatuay sa kong Ginoong isang Kristo. Mato niya dili, ibato ka na mo, dili tungod sa imong maayong buhat, dili tungod sa imong pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw, tao karaman unta ang panagpaka-Dios. So, dili listot sa tuon mga igsoon nga ang nagbato niya kadtong nagtuo nga siya tao ra gyud pero dili Dios. O kaloy Ginoo nakita na ginato. Kining tao nga nagbato sa atong Ginoong Hesukristo. Napayahang mga alalay niyo. Ay naman ay mga backup nga magbukas mga history. Napayang mga alalay tanawa ha. Mo ni mga siguro mo ni gadapo sa atong Ginoong Hesus. Busa tataw og klaro tayo. Ha? Dinhi sa Juan 8:44. Gihingan lang niya nga ang inyong amahan mo ang yawa. Kinsa man ni? Kadto baning na nagtuo? Ha? Kinsa maning mga tawhana? Mao ba ni ang magkauban baning mga tawhana sa nagbato ni Hesus? O dili? Mauning mga tawhana ang nagtuo nga si Hesus tao ra. Kay kaning Juan 8:44 kaning mga tao nga gihisgutan diri, mauni ang mga tao nga gihisgutan sa Juan 10. Usara ni silang mga tawhana. Inana na, di man sila kabalo mo dakop ani. Kung pangitaan kag litra por litra, nya dili mabasa, basli. Basli pug litra por litra. Nya dili mabasa. Inana na. Muna tinaksana yung katarungan ba nga abi ko ninyo. Basta may nana na wala na nay respetuhay. Ginana na. So karon mga igsoon, daghan kayong gabi ug salamat kaninyong tanan.
naot nga nakatabang sa inyo ha kaning akong gamay kay mensahe 1 hour. No? Ugma po adlaw nga Miyerkules. Ato na usab kani nga hisgutan sa pagbalik bisan sa hamubo lang nga minuto. Yawat na lang nga sa ngadto-ngadto ninyo makatabang ra ko ninyo. Sa mga nagkinahanglan lang. Sumala diri sa isulat sa Isayas 44:3. Atong basahon. Kay magabukbo ako og tubig kaniya nga giuhaw og mga sapa sa ibabaw sa mamalangayuta. Ako magabukbo sa akong espiritu sa ibabaw sa imong kaliwat ug ang akong panalangin sa imong kaanakan. Ngayon, sa di pa nato ning puson, pagkamundang ako lang painumdom na ang Dios di ay magbukbo og tubig kaniya nga giuhaw lamang. Kung imong tan-aw ni imong hatagan ni sa kahulugan kadturang nagkinahanglan sama sa taong giuhaw nga ang taong giuhaw mao ditoy nangitag tubig sa tupa katong nangita kag kamatuoran moray tumo og tuyo aning akong pagsinggit sa kalibutan pinaagi dinhi sa live sa Facebook. Katong wala magkinahanglan wala ko'y labot ato alang lang sa nagkinahanglan. Busa gamita ang inyong salabutan. Sabton ninyo, sabton, balansihon. Ay kani akong sangyaw mga igsuon, pagpalihok ni sa inyong utok. Kay aron nga makakita mo o kahayag. May gabi kanyong tanan, daghang salamat. O magkita na po taong ako. Okay.